Rasyaran tati mga takal mo, takita mo yun di ba? Uy, ito nga latigan. Lato-lato. Gure ka man ta, pang gumangkita na di pagay yun. Ni, nagbagad ta pagayan yo. Wow. Ito na yun. Nagdagmet ako nang naruot lang kasi ka. Kita man ni. Napimpintas na ito bagay mo talaga. Gure ka daw, magruruot siya. Nakapugiit pa eh. Gure na daw ang kitakin. Apo! Ay! Umano mga Kevin Gayam? Ay, maango mo lang ito magpapana ka. Yan, umano Kevin. May oras kita natin bagay. Kinan. Ikot-kot ano yung gawin kinasami mo sa inyo. Mana, yaso ni. Kuno. Kininanaki. Mamintal lo nagsubli-sublin. Ay, may kapamintalo at nga ruot mo? Una just to nita. Nairuruman na mat. Tadwa nga latigan nga nuwang ta. Pakpakanag. Na. Kanyar na kami na ano sa maa. Di karutat ta just to ni. Malim na matin. Nagrurutin. Sinabanban nuwa paiki din. Maka nasapa. Maka tatingatal daw. At tamalumanin. Na. Punta baglata daw mang rurot ti tambak ti pagay mi ko ng arte. Uray lang. Ngumul-ngulan just to Ay, ni. naman gawin? Kumpay ko ni. Kita mo. Ati tungo be. Naumanak paiki din si ka. Na? Agsubli-subli. Sa mga tatubra ka to yun. Kaya mo taraan dyan may isa. Na? Na. Ke mabalbal na ta magabin. Sigurado ka. Win. Baka ang tanda papang mo. Han. Ta ipatarakin ko kumakanyam dyan may isa just to ni. Yung ti tulag ta ka ko no, presyaran ta. Mabalbal na ta. Win. Presyaran ta ti mga takal mo, takita mo yun di ba? Win, ito nga latigan. Lato-lato. Presyar na ito yun isang ano hangin. Lao, 20 mil doon na no dalo pagin. Na? Win, lato na. 20 mil di presyar na. Ta, no, ilako tanto. Agbingay ta, di madakat. Wow. Kaya mo, Win mo na gawin. nakituloy mo tagruto na ni. Na? Ape, Ay, no, alam nga rin mga may sandi, si kamang ituloy yun. at palam naro mo ni. May kaano ka rudan. Just to ni, pero may pati bambanog ko nga. Na? Nabigat ton ah. Na? Nabigat ton. Tuloy mo. Ay, pas-paso bulak hindi nga nagruruto yung sinalpi. Kinakayat kong tumagaming di sinutaji baka namang Kevin tarak na lima isa. Hindi na ko mga sinutin ta. May lang ko man. Hebet may tugtugon ako may jay. Kaan. Tugnog. Baro. Nagulagan ka manin. Gusto ni. Na! Ayat ko lang matulungan na ang ruta. Alakan mo ito kajirang ni. 20 mil. Di pa naglaing tulo ko. Ano na? Gusto ni.